Mao ni ato ning dunay sub series nga atong gihimo atong miagi kay kini mga igsoon naghisgot na kini og mahitungod sa mga panahon nga ana atas kalisdanan, no? Naghisgot kini sa panahon nga umabot nga ang daghan nagtan-aw nga mao na ang katapusan sa kalibutan. Apan dili ni mao ang perspective nga gihatag kanato sa Ginoo. Ato ning gisgutan mga igsoon aron ta masayod kitang matag-usa nga kun atong makita ang tanang mga katalagman nga mga grabe kay moabot sa atong kalibutan, ilabi na karon nga atong nadungog na wala siguro mo or nasayod na siguro mo nga ang Israel o ang Iran karon nagubat, no? I think yesterday nagsugod siguro, no? Unya kadaghanan og makakita na ganit ani labi na gyud kining mga maong mga lugar ana agi ni siya sa daang tugon o naasa sa Biblia nga magpamatuod nga kining maong mga nasod makigubat sa batok sa nasod. Unya moabot din sa atong una-una nga mauna gyud ni ang katapusan sa kalibutan. Dili pa, layo pa, no? Makakita pa ta sa atong mga apo, no? So padayon ta ni mga igsoon nya ato ning gikutlo sa basahon sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 8. Busa akong gihangyo ang tanan manindog ta og ato ning basahon mga igsoon atong lesson karon may tungod sa Marcos 13:1-18. So ato magdungan ta og basa walo ra ni siya ka bersikulo unya atong kusgon og basa mga igsoon aron ta nga mudatom gid sa tuang una-una og sa atong kasing-kasing. Magsugod ta sa bersikulo 1 nga nagingon. Sa pagula ni Hesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an miingon kaniya, "Tanawa, magtutudlo pagkadagko nining mga batuha o pagkaanindot nining mga balaya." Og si Jesus mingon, "Nakita ba ninyo kining dagkong mga balay? Dinhi wala unyay mahabilin nga usa ka bato nga nagpatong sa bato nga dili tumpagon." Samtang naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo atbang sa templo, sa tago nangutana kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ug si Andres. Og tugani kami kanusa man kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga kining tanan hapit na matuman. Unya si Jesus misugod sa pag-ingon kanila, "Pagbantay kamo. Walay makapaisilaag kaninyo. Daghan unya ang mutungha nga magdala sa akong ngalan ug mag-ingon, ako mao ang Kristo. Ug daghan ang ilang pahisalaagon. Ug ini kadungog ninyo og mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa gubat, ayaw kamo kalisang. Kay kinahanglan kini nga yod nga mahitabo. Apan dili pa kini ang katapusan. Kay magigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod ug ang usa ka gingarian batok sa laing gingarian. Mahitabo ang linog sa nagkalain-laing mga dapit. Mahitabo ang mga gutom apan kini sinugdanan pa lamang sa mga kasakit. Magampo ta. Duko na to itong mga ulo at upiyongon na itong mga mata. Alangit nung amahan, salamat Ginoo so nga sa makausapa aniya na usab kami Ginoo Lord God sa imong atubangan, among ipaubos ang imong kaugalingon ug among isurrender among kinabuhi diha kanimo. Ug tugot ti amahan nga sa among pagpamati sa imuhang pagtulun-an ining kapunon. Punon mo kami Ginoo sa imuhang kaalam pinagi sa imong balang espiritu. Gamita lamang kining imong alagad Ginoo God nga mahimong instrumento sa pagpadayag sa imuhang balaan nga pulong. Ug nakampo usab ako Ginoo sa kinatibuk-an nining mga katawhan nga imong gidala diri nga makabaton sila Ginoo Lord God ug kasing-kasing masinugtanon ug hatagi sila Ginoo og pandungog Ginoo God. Nga ilagayon nga masabtan Ginoo Lord kung unsa gayud ang lintunganay Ginoo Lord God ug unod sa imong mensahe nga imong ipadangat ining kapunon. Tabo nila mga ko Ginoo sa imong krus aron ikaw Ginoo Lord God ang makita sa tanan Ginoo Lord God. Ug ikaw madungog, ikaw ang pasinunggan, ug ikaw mahimaya. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So siguro daghan kaayo na ang mga katalagman nga niabot dinhi sa atoang nasod, no? Ang bag-o lang ang COVID, no? Which is daghan gyud ang mga nakalas, no? Daghan gyud ang nangawagtang. Unya grabe man sad to mga lanat gyud duha ka tuig. So ang uban sad pag-una nga mauna ni ato ang something like mingon sila nga kastigo na ang mga tao
or katapusan na sa kalibutan, which is layo ra gyud kaayo sa katuyuan sa Ginoo, no? Unya sa moingaging mga tuig dugan sa kaitang or naibaluan ninyo nga na ay mga preachers or mga magsasangyaw nga musulti nga hadol na ang pagbalik sa Ginoo or pag mauna ni ang adlaw like September, nakalimutan ko sa tuig, niingon nga karon na ang katapusan sa kalibutan, mo balik na ang Ginoo. So daghan kayo mga igsuon ang nalingla. Daghan kayo ang mituo sa maong pahayag sa maong tao, no? Diin usab kita mga igsoon kun dili ta magamping nining umaabot nga kalisdanan. Ang ato usab nga hunahuna makaingon ta nga mao na ni ang katapusan sa kalibutan. Hinumdumi sa atong pagtuon mga igsoon atong mahibaw-an nga kining tanan nga moabot ka nato dili nato saipon pag hubad o pagkasabot kay kini dili ang katapusan kundi dili mao ni ang pagpahimangno, mao ni ang pagpahibalo o paghatag kanato og kaygayonan nga ang atong kistuhanong kinabuhi atong ipahuoyon sa kabubuton sa Ginoo. So aduna tay tulo ka mahinungdanong punto. Pagtulunaan nga ato ang tukion sa ato ang pagtuon ining Marcos 13:1 ngadto sa 8. Ang una nagingon diha mga igsoon, taphaw ug malimbungon nga kahalangdon, no? Taphaw. So dili gina tinuod. Ay ikaduha na matnguni ang espirituhanong pagkabalda o madisturbo ta. Ang atong espiritu madisturbo sa mga panghitabo tungod kay wala na ta motutok ngadto ni Kristo, ni tutok na ta sa mga panghitabo sa kalibutan. Ay katulo na kasakitan nga naglambigit sa bag-ong gingharian. Okay. So aron nato masabtan mga igsoon nato ni tukion og tagsa-tagsa. Ang una, kini nga taphaw ug malimbungon nga kahalangdon ato ning makita sa bersikulo 1 ug 2 nining Marcos 13, no? Kini nagpakita sa kalainan tali sa tawhanong panlantaw sa usa ka butang, kahimtang o kahatong sitwasyon. Kung atong ikumpara kana sa balaanong panlantaw o paghukom nga walay katapusan ug magpabilin hangtod sa kahangturan. So ang atong pagtanaw na ning mga butang nga kahimtang sitwasyon mo mauna ni ang katapusan. Mao ni nga taphaw gyud kayo, no? Usahay madanita sa mga butang nga maanindot kayo nga butang nga nagtan-aw ta nga kani mulungtad gyud ni hangtod sa kahangturan. Ang bersikulo 1 nagsulti mga igsoon sa pagula ni Jesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an miingon kaniya, tan-awa magtutudlo. Pagkadagko nining mga batuha ug pagkaanindot nining mga balaya. So ang gipasabot nining maong iyang mga tinun-an ang templo. Nakita nila nga ang templo mga igsuon dili ikakumpara og uban pang mga edipisyo o mga struktura nga gihimo sa tao. Ang templo ilang nakita mga igsuon nga mao ni ang ilahang gitan-aw dinhi nga anaa nila matagbo ang Ginoo. Tungod kay ang kaanindot sa templo makadani gayud sa mga tao nga magtan-aw nila nga kini mao ni ang mulungtad hangtod sa kahangturan. Kay ilang nakita mga igsuon nga kini gihimo gini sa lig-on nga pagkabuhat, no? Pero magbantay kita sa balimbungon nga kalig-on. Dili ta magpatintal sa lig-on nga mga struktura nga atong nakita tungod kay bisan pa og gilig-on kini pagpundar, no? Nini kining tanan magun-ob ug mahanaw. Apan dili lang kini nagtan-aw ta sa usa ka templo o sa usa ka butang, apan nagtan-aw usab kita kung unsa ang atong gigunitan nga nagdahom ta nga kini mao na gyud ni siya magpabilin na gyud ni hangtod sa kahaturan o hangtod sa atong katapusan, no? Usay magtuo ta labi na gyud sa ato ang trabaho, sa atong negosyo, sa atong sitwasyon, sa atong kahimtang nga atong makita nga nagdahom ta nga kini permanente na gyud ni naana nako ang tanan, apan hinumdumi ang tanan lumalabay lamang. Mao na magtan-aw kita mo nay taphaw nga atong naghatag ka nato og paglaom sa mga butang nga dili mulungtad. Sama nini atong pagtuon karon
nga gihisgutan, no? Usa kini ka mahinungdanon, no? Nga kining tanan ang magun-ob ug mahanaw. Walay material ang mga butang o istruktura ang magpabilin hangtod sa kanturan. Bisan unsa pa kini katahom o kalig-on sama sa templo nga atong gi-mention dinhi nga gipalig-on ni Haring Herodes. Apan kini nagun-ob ug napatag. So usa kini ka mahinungdanon nga gayon diin ang sugilan no nagpabilin gikan sa pagtudlo ni Ginoong Hesus gikan sa publiko o pagtudlo ni Hesus sa templo ngadto sa iyang pribado nga mga panagna mahitungod sa umabot. So nagsulti siya dinhi nga doon na siya mga panagna nga mahitungod sa umabot. Kini usa ka lahi nga tan-aw no, talan-awon. Ang mga disipulo nagtan-aw og nahingangha sa kalangdon sa arkitektura sa templo. Apan kun atong tan-awon dinhi lahi ang gitan-aw ni Ginoong Hesus. Ang gitan-aw ni Ginoong Hesus mao ang espirituhanon ug pisikal nga kamatuoran sa iyang katawhan nga kining tanan kawang ug mahanaw. So atong tan-awon aron atong masabtan ang kahingangha, no? Katingala og pagdaig sa mga disipulo ni Hesus sa templo. Kini maong templo gibag-o ni Haring Herodes nga gitawag nato og the Great Herod o bantugan nga hari. May usa sa mga katingalahan nga edipisyo o istruktura sa karaan nga panahon. Ang uban nga pundasyon nini mga igsuon, mga lig-on kaayo ang bato, no? 40 katiil ang gitas-on. Ang ihalang nga pundasyon 40 feet, imagine lang. Dako pa siguro ani, no? Mga ingon ani gid ang haligi lang, anti ilang pundasyon niya. Unya ang bugaton ani mga igsuon, mga gatusan, katunilada, no? Unya ang kini giputos ni sa puti kayo nga marmol, nindot jud kayo siya. Makaingo ka nga wa gini matumpag kay lig-on mga giputos sa marmol. Unya giputos usab kini sa marmol og bulawan nga plato, no? Giputos ni sa bulawan. Ang mga writer mga igsuon sama ni Josephus, no? Nagingon nga inigsubang sa adlaw kay sila nagtan-aw man dito sa templo, inigsubang sa adlaw, hayag kayo ni. Unya, sakit kayo sa mata tan-awon tungod sa iyang kasidlak, tungod sa iyang katahom nga dili matugkad sa panghuna-huna sa tao. No? Alang sa mga tinun-an, kini nga bato nagrepresentar sa kalig-on. Mao ni nagkalig-on, ilang nakita, nasudnong pagkatao tungod sa mga Israelitas. Mao ni ilang gitutukan ang templo, diin sila maghalad, alang sa Ginoo sa matag tuig ilang paghimuon ang sakripisyo aron pagwagtang sa ilahang mga sala. O kini permanente nga presensya sa Dios diha sa yuta. Mao na ilang pagtan-aw nga mao ni ang permanente na agyud ang Ginoo diha sa templo, no? Apan ang bersikulo 2 atong basahon, unsay giingon ni Ginoong Hesus? Og si Hesus mingon, nakita ba nimo kining dagkong balay? Dini walay unyay mahabilin nga usa ka bato nga nagpatong sa bato nga dili tumpagon, no? Gipadayag sa mga apostoles o sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus ang kahinganghan nila sa dako kay nga building, ang templo. Nga grabe kayo ka nindot. Grabe kayo ka kamaayo ang pagkahimtang o kalig-on ang kahimtang. Dinhi gitubag ni Ginoong Hesus sa bersikulo 2. Pagsusi sa kamatuoran, siya nag-ingon sa iyong mga tinun-an nga ang ilang nakita nga mga dagkong gitukod nga kini walay usa ka bato nga mahabilin. Ang tanan malumpag kini mao'y usa ka tagna sa bug-os nga kalaglagan. Disod pagdawat sa mga apostoles sa iyang mga tinun-an mga igsuon ang gisulti ni Ginoong Hesus. Tungod kay nakita nila sa ilahang mga mata ang realidad sa pagkanindot kaayo nga structure sa templo, no? Apaningon si Ginoong Hesus nga walay usa ka bato nga mabilin ang tanan malumpag. Kini may usa ka tagna sa bug-os gyud nga kalaglagan. Kini natuman ang mga kalilisan nga tagna na nahitabo sa tuig 70 AD, no? Anno Domini.
o ang panahon na ni Kristo. Tukma gyud ang propesiya ni Ginoong Hesus. Sa panahon sa Romanhon nga pag-atake sa Jerusalem, kanina hitabo mga igsoon, humanan ni siya nagsulti niini. Wala man tay makita nga templo kay nawa magyud ang templo, no? Ang katong templo ilang giingon katunang gi-destroy sa mga Romano. Unya wala na ginhabilin karon, gawas nang gitawag nato og Wailing Wall, no? Kanang Wailing Wall dili na siya part kanang nakadungog mo na inig-adto dito magbiyahe dito sa Israel. Ang kanang mga tao moadto sa Wailing Wall mag-offer sa ilahang prayers apan kining Wailing Wall mga igsoon dili ni mao kabahin sa maong templo kundi mao ni siya ang paril, usa sa mga paril, no, sa templo, no. Kini ang kalisang tagna natuma na hitabo sa 70 AD. Ang templo gisunog. Unya ang bulawan gikan sa atop kay daghan man kayong mga bulawan ni mga templo. Ang atop, ang bungbong, daghan kayong gidayan-dayan nga mga bulawan. Mao na ka sa pagkasunog ang bulawan gikan sa atop natunaw o midagayday ngadto sa mga bato, sa mga lungag sa bato. Taliwala. Unya ang nahitabo ni mga igsoon aron makuha ang bulawan, ang mga sundalong Romano literal nga nagbulag-bulag sa mga bato, no? Ilang gisugba, ilang gidugmok ang tanang bato. Unya nga nahabilin sa dapit usa na lang katapok sa mga guba ug walay nahabilin nga bato nga nagpatong. So kung natong makita sa pagkaguba sa templo, gidayon-dayanan ning daghang bulawan. So ang general ni atong panahon na mga igsoon nagsugo si mga sundalo nga kuhaan ninyo ng mga bulawan nina ng mga natumpag nga kakabahin sa templo. So unsaon man nila pagkuha, ang uban ilang gisugba aron modagayday ang bulawan, ang uban gipandugmok aron makuha ang bulawan. Bato sa bato, tagsa ka bato gihimo nila. So wala gyud nahabilin sa templo. So mala sa giingon ni Ginoong Hesus sa iyang pagtagna nga inyo ning nakita ning balaya nindot kaayo apan walay mahabilin ni ana nga usa ka bato nga nagpatong sa matag usa ka bato. So sa ato pa gipasabot niya napatag. Ang pinakanindot kayo nga gidayeg sa mga Israelitas. Mao ni sugilanon nga nagunob ang templo dinhi sa ato ang gibasa, no? Sa Marcos 13 mga igsoon, ang nangulo nini pagtumpag nini mao ang kasundaluhan ang pangulo nga si Titus sa AD, no? Unya nahitabo ni siya 40 ka tuig human sa tagna ni Ginoong Hesukristo. So sa ato pa 40 ni katuig ang pagsulti niya sa iyang mga apostoles o sa iyang mga disipulo, wala pa ni mahitabo. 40 years pa after mao na itong nahitabo. So nahinganghagid sila, dili gid sila makatuo, no? Kay gilaliman mo ka nga nindot man kayong pagkamugna, ligon kayo, kaya ang nahitabuan ni si Haring Herodes, mao may renovate ani nga templo nga gigunob sa panahon ni Solomon. Mao na ang gituko ni Solomon, niya giayo ni Haring Herodes, gipanindot jud og maayo. Apan mao na ang nakita sa mga tao nga dili gyud matumpag magpabilin hangtod sa kangturan. Pansayo pang ilang pagtan-aw. Mao na nga ma-reflect nato sa atong kinabuhi nga natay gigunitan nga butang sa atong kinabuhi mga igsoon nga nagtuota nga kini magpabilin hangtod sa hangtod. No? Ato bang profesyon, atong pangkahimsog, no? Labi na nga mga batan-on nga mao ni ako ang kondisyon sa kong lawas ron, kuan kay ko kusgan pa ko. Nya inigabot sa pareha sa edad nila, no? Makaingon sila nga nawa nang akong kusog. Daghan ako gipamati. Inigbarog nako, balik lang sa kog lingkod kay sakit na kayong hawak, no? Pero sa batan-on pa makaingon sila, mo gatuog gyud ta, bisan ako, no? Nagtuog gyud ko nga papibiling ni akong kahimsog. Kini akong pagka Mr. Philippines nga dili mawagtang apan tanan mahanaw. Mao na nga kani maka mo reflect na sa atong kinabuhi mga igsoon nga dili ta motutok sa usa ka butang nga nagtan-aw ta permanente apan kada tanan lumalabay lang, no? Sama sa seguridad sa bahandi, sa atong posisyon, sa atong gahom. Ilabi na gyud nata sa pwesto nga do natay gigunitan, no? Kaning mga istruktura nga hinimo sa tao mga igsoon temporaryo. O nga atong gihuptan, labaw pang temporaryo. Gatan-aw ta nga dili matarog ang pundasyon, ang ato lamang kanang makita, diha lamang sa Ginoo.
Mao ni ang atong pundasyon nga dili gyud matarog. Mao ni pundasyon nato nga dili gyud mawagtang. Mao ni ang pundasyon sa atong kinabuhing Kristohanon nga mao si Kristo nga magpabilin hangtod sa kahangturan. Kini nagtawag kanato ang mga magtotoo mga igsoon sa pagwagtang sa atong hugot nga pagtuo sa sobrang pagsalig sa kalibutanon nga mga butang. Kaya usay mo salig ta sa ato ang mga negosyo, sa atong mga kapatigayon, mga propiedad. Daghan kay na di na mahurot, no? Pero hinumdumi kanang tanan ang tagiya niya na mao gihapon ang Ginoo. So sama sa mga tinun-an nga nagdaig dito nako kayong building, ningon siya pagkatahom ning mga batuha o mga balaya, no? Ang Kristohanon karon sagad matintal gyud sa pagtutok sa dagkong mga infrastruktura. Moingon grabe ana nga mga building. Total nakita naman nato dinhi sa ato ang lugar, no? Sa ako na hinumduman sa akong pagka sa unang panahon, no? Mahaba-habang usapan. Nga nagkuyog pa ko ni mama, siya nag-eskwela diha sa UV, no? Teacher man to akong mama niya, nag-eskwela siya. Ako nag-master na niya, gidada ko na niya gamay pa ko. Nya mao ra gid ako makita kana mga gagmay nga building, pinakadako nga building niya sa syudad mao na ang katong white gold sa una ug ang Ludo nga napakaron luing building. Mao na the tallest building sa unang panahon. Nya karon giambawan na lang sa ubang mga building dagko kayo. Nya mahingang hatan ninduta ang mga building nga, no? Pero dili na magpabilin hangtod sa kahanturan. So si Jesus nagtawag kanato sa pagtan-aw gyud nga saylo pa gyud sa mga pisikal nga pagtan-aw o pag-ila sa mga tinuod nga kasiguruan. Tungod kay ato lamang kini makaplagan diha lamang kaniya, no? Ilha nga bisan ang labing luwas, manindot o dugay na kaayo nga matawhanong institusyon mahimong matumpag sa kalit. Ang atong gisaligan mahanaw takulahaw lang, no? Mahinungdanon ang pagsalig sa Dios kaysa mga istruktura, mga institusyon o personal nga nahimo sa tao, man-made, no? Ang tukma katumanan sa panagda ni Jesus bahin sa templo na tinuod gayon mga igsoon. Nya kini nagpagmatuod sa iyahang otoridad. Kini nagdasig sa pagsalik sa tanan niyang mga saad ug mga pasidaan bahin sa umaabot. Kay kini atong gitun-an karon nagpahimangno ni nato. Dili na naghadlok nato mga igsoon. Nagdasig ka nato sa pagsalik sa tanan niyang mga saad o mga pasidaan bahin sa umaabot. Pagbaton og atong gitawag nga espiritual nga pagkamabinantayon, no? Dili lang kanang himantayon, lahi nang himantayon, lahi nang mabinantayon, no? Nya espirituhanon pa gyud na. Ang pagkaguba sa templo nagpahimangno sa panginahanglan nga magpabiling alerto ang mga Kristohanon nga kita nakafocus. Nakita nakafocus sa ato gayon nga mga nakita nga dili makabalda nga mao ang mga butang nga iya sa Dios. Si Jesus makusganon nga nagpaghimangno sa mga Kristohanon nga magbantay sa mga mini nga mga magtutudlo ug sa sayop nga mga panagna. Kini nagdala kanato sa kaduhang punto nga mao ang pagpahimatngon ni Ginoong Hesus. Nga nagingon siya sa ikaduhang punto nato nga matngon ni ang espirituhanong pagbalda. Kani mahinungdanon kay maigsoon kay kun kani nagtouch na ni, nagtumong na ni sa atong mga espirituhanong kinabuhi nga mao gayud ang una ang matandog, mao una nga makalaglag kanato, mao una nato nga makahatag og kalisod sa atong kinabuhi, no? Kini nagulagway sa proseso din ang focus gibalhin gikan sa Dios ngadto sa mas ubos o kalibutanong mga butang nga sa katapusan makapahuyang sa pagtuo makababag sa espirituhanong pagtubo. Manang ingon na nga matngon ni, magmatngon ta, beware. Si Jesus miadto sa bukid sa Olibo, di nag-umbaw kini sa templo nga bag-o lang nanagna sa hingpit nga kalaglagan. Og nanguta mao to diha mao ni higayon nga nangutana si Pedro, Santiago, Juan ug Andres may tungod sa pagagun-ob sa maong templo. So dinhi ang bersikulo 3 nag-ingon nini nga samtang naglingkod sila sa bungtod sa mga olibo at bangyot sa templo, sa tago nangutana kaniya sila si Pedro ug si Santiago, si Juan ug si Andres.
Kini mga igsoon natong makita nga ang mga disipulo ni react sa tagna ni Ginoong Hesus nga ang templo pagalaglagon, no? Ang bersikulo 4 usab nagingon dinhi nangutana ang mga apostol, tug-ani kami kanusa man kini mahitabo ug unsa man ang ilanan nga kining tanan hapit na matuman. So dinhi sa ilang giuna-una gusto nila mahibaluan ang panahon. Nangutana sila ni Ginoong Hesus sa iyang gitagna nga kining templo mahanaw, walay bato, walay usang bato nga mupatong sa isig ka bato kundi mapatag kining maong higayon. So dili gid sila makatuo tungod sila nakita. So dinhi nangutana ang mga apostoles, gusto nilang mahibaluan kung kanusa maguba ang templo, kanusa mawagtang ang templo, ug unsa ang ilahanan nga maguna niini sa dili pa ni matapos. Kining pangutana nila mga igsoon nangita ni og timeline. Mangutana sila ni Ginoong Hesus kung kanusa, no? So ang timeline sa saktong panahon nga mailhan ang mga timailhan alang sa umaabot nga paghukom, mamailang pagtanaw. Sa ilang nahuna ang pagkaguba sa templo lagmit susama sa katapusan sa kalibutan. Sumo sa nilang nahuna. Kay gitagna ni Ginoong Hesus nga mahanam ang templo. Ang ilang pagsabot o pagtanaw nini nga mauna ni ang katapusan sa kalibutan ang pagkaguba sa maong templo. Dinhi ato makita mga igsoon nga si Jesus mibalhin gikan sa pagtagna sa pisikal nga kalaglagan sa templo ngadto sa paghulagway sa mga ilhanan. Nga mga mag-una sa iyahang pagbalik ug sa katapusang panahon. Dinhi wala siya musulti, wala motubag si Ginoong Hesus, wala mohatag og timeline, wala siya moingon nga unsang pitsaha, unsang adlaw kanusa ug unsa ang inyong makita nga timaylan. Wala niya tubaga, diretso ang pangutana, no? Hinoon gipasidan-an niya ang iyang mga tinun-an nga dili malingla. So layo ang iyang pangutana, alang pangutana ng kanusa, apan gitubag ni Hesus nga ayaw kamo palingla, no? Tungod kay daghan ang mga butang mahitabo nga murag katapusan apan sa pagkatinuod sinugdanan pa lang. So mao na gipasabot. Nga kung mahitabo kini ang pagkagunob sa templo, mao kini sinugdanan pa lang. Dili ni mao ang katapusan. Mao nga nangutana sila sa ilahanan gyud usa ka specific nga panghitabo nga usa ka timailhan nga magsilbing pasidaan aron sila makabantay. Apan lahi gyud ang pagtubag ni Ginoong Hesus, no, sa pangutana. Hinuon ang iyang gihatag pasidaan nga angay gayud nilang bantayan. No, paghuman og pangutana sa mga disipulo sa bersikulo 4, si Jesus naghatag og usa ka detalyado makapahinuklong nga preview sa unsa ang moabot. Dili niya sila hatagan og pitsa sa kalendaryo, hinuon gihatagan niya sila og listahan sa mga kasakit nga moabot, no? Excuse me. Mga panghitabo nga nagtimaan sa pagsugod sa katapusan apan dili ang katapusan mismo. So ang gitubag ni Ginoong Hesus mao ang mga listahan sa mga panghitabo. Bersikulo 5 ningon si Ginoong Hesus, unya si Jesus misugod pag iyong kanila, pagbantay kamo, no? Kung atong tan-awon diri sa balik ta sa bersikulo 4 nangutana sila kanusa man kini mahitabo unsa man ang ilhanan nining tanan hapit na matuman. So ang iyang gitubag dinhi sa bersikulo 5 ningon si Jesus misugod pag ingon kanila pagbantay kamo. Pagbantay kamo nga walay mapasilaag kaninyo. Sa bersikulo 6 nagingon daghan unya ang mutungha nga magdala sa akong ngalan. O nag-ingon nga ako mao ang Kristo. Ug daghan ang ilang pahisalaagon. Excuse me. Unsa gingon sa bersikulo 6? Daghan. Daghan unya ang motungha nga magdala sa akong ngalan. Dili lang usa, dili lang sikbuloy. Daghan pa ang moabot nga magdala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Nga mohatag kanila og dili mao nga pagtuo, no? Ning siya daghan unya ang motungha magdala sa akong ngalan ug mag-ingon ako mao si Kristo. Unya unsa pa gyud ang giingon? Ug daghan ang ilang pahisalaagon. Mao na nga iyang gihimo nga imbis magsulti siya sa kanusa mahitabo ang katapusan sa kalibutan o ang pagkatumpag sa templo, ang iyang giingon sa mga apostoles pagbantay kamo, ayaw mo palingla, no, kay daghan nga motungha nga magdala siya ang ngalan. Si Jesus una nga nagpasidaan batok sa panglimbong, no? Paglimbong nga maghatag dayon og
timeline. Imbes nga maghatag og timeline. Siya nagpasidaan nga daghan ang moani siya ngalan. Nga moangkon nga siya ang Mesiyas. O daghan ang may salaag. Mao ni nga atong makita mga igsoon, ang unang instruksyon gihatag ni Ginoong Hesus mao ang pagmatngon. O magbantay bato kaniadtong bakakon nga nangangkon og nagrepresentar kang Hesus nga mao ang Mesiyas. Kini mga igsoon usa ni katawag sa pag-ila sa usa ka kalibutan nga puno sa mini nga propeta nga nagpahisalaag sa atong mga ideolohiya, no? Wala man na malilong nato, daghan tang nahibaw-an nga daghan ang mga false teachers karon. Daghan ang mga magsasangyaw nga nagtudlo og dili eksakto nga doktrina. Wala man siguro na ninyo malilong, no? Busa mao ni ang gihimo ni Ginoong Hesus. Ug bisan pa dinhi sa atong iglesia mga igsoon, ang atong maingon, wala ta mo bato kanila apan nagpahimangno ta kaninyo. Gipahimangnuan mo nga magbantay kamo sa mga mini nga mga magtutudlo. Dili ta mo ingon nga ato silang batukan, kundi kamo mismo angay magbantay. Samtang nag-focus ang mga tinun-an kung kanusa o ang mga ilahanan, giredirect ni Ginoong Hesus kanila sa pagtutok sa persona gayon niya. Giredirect ni Jesus Christ nga ayaw mong tanaw. Ayaw mo pangutana kanusa, ayaw mong focus sa mga butang nga moabot. Apan tutok mo diri kanako mismo. Kaya ang pagtutok, kinahanglan dili sa kadlok bahin sa katapusan nga panahon, apan sa pagkamatinud-anon diha sa Ebanghelyo ni Kristo. Mao ni atong gibuhat mga igsoon aron mawagtang ang atong mga kabalaka, mawagtang ang atong mga kahadlok, o mawagtang ang atong pagduha-duha tungod kay kung mututok kita sa mga butang mahitabo na nato butang sa kalibutan, apan kung mututok ikaw ni Kristo, mawagtang ka ng imong kahadlok, ang imong pagduha-duha, ang imong kabalaka sa imong kinabuhi tungod kay si Kristo mao ang atong lig-on nga pundasyon nga dili gyud mawagtang, dili gyud mahanaw ngadto sa eternidad. Usa ka sugo alang sa pagpadayon sa pagbantay, kinahanglang magbantay kita sa sayop nga mga pagtulun-an nga naghulagway sa kinaiya ni Kristo ug sa iyang pagbalik. Nasayod ta sa eksaktong pagtulun-an mga igsoon busa si Jesus nagpasidaan nga daghan ang mosulay sa pagpahisalaag kaninyo. Labi na kamong mga magtotoo pinaagi sa mga bakak, nga mga ilahanan o mga katingalahan. So ato makita, sa ako nang ginaingon, daghan kayong nagtudlo. Nga maingon sila nga mao ni katapusan sa kalibutan, ang mga tao sa namaligya silang mga butang, ang uban nangadto sa bukid. Ang ilang mga butang, gihatag na itong preacher nga nagsulti nga matapos ng kalibutan. Dito sila nagtago-tago sa bukid. Pag abot sa pizza, walay nahitabo. Ang nakalisod ato, dili na mo balik ang ilang propiedad nga ibaligya. So ingon ni ana, kung mutuo ta sa mga tananaon o mga pananaon nato dinis kalibutan nga wala nato ibase sa scripture o sa balaan nga pulong sa Dios, sigurado gyud mahasugama kita sa kaalautan, no? So ato makita dinhi, atong basihan sa atong pagtulon-an, ang pansidaan ni Jesus mao ang pagbantay nga walay makapahisalaag kaninyo. Mao ginatong bantayan. Bantayin ninyo, no? Nga walay makapahisalaag ninyo. Sama sa mga Berean Christian, mga igsoon, nga inigpamati nila nga doon na nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili ra na sila mutando or mutando mga na sila ana, musanong man sila ana. Apan nahibalo ba mo nga kani sila inigabot sa ilang balay? Ilan ang gisusi diya sa scripture kung tinuod ba gyud na ang gisulti sa pastor o sa preacher. Kinahanglan nga ingon gyud atong kinaiya. Dili lang ta mo dawat diretso og feeding. Kay bisan pa kita nagtudlo eksakto nga doktrina, nagtudlo kita sa pulong sa Ginoo nga wala gyud pakapin nga dili mao, apan mga igsoon, kun dili sa ta mususi ni ana, maanad ta nga kutob sa atong madunggan nagtuo ta nga tinuod na. So mao na hinungdan nga kita may salaag. Kay wala ta magsusi sa kamatuoran. Mao nga doon na usab kita kabahin. Ang mga pastor nagsangyaw sa pulong sa Dios, sa kamatuoran, apan ang inyong kabahin, susiha. Susiha kung eksakto ba gyud ang gisulti sa mga pastor o preachers. Dili lang dinhi. Makasugat usab kana, makasugat kita nila sa gawas mga igsoon nga mo share nato sa gospel. Nya timan yung sa ilang gi-share,
O eksakto ba? No? Ilabi na yun nga inig sa katapusan ay sibot. Di ta kasiguro, no? So kinahanglan atog yung susihon. So daghan ang moabot nga mingon ako mao, kini ang pasidaan nga tinuod nga ang sumusunod kinahanglan mo salig sa balaang espiritu sa pagilas kamatuoran gikan sa bakak, no? Naata na mga igsuon. Kini kabahin sa pamulong pribado ngadto ni Pedro, Santiago, Juan ug Andres may tungod sa pagkaguba sa templo. Nagsilbi kini nga pahinumdom nga magpabiling lig-on sa kamatuoran imbis nga magpadala sa kahadlok sa gibati, no? Magpabilin ka nga lig-on diha sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Dili magpadala sa kahadlok sa imong gibati. Mao ni ang si Ginoong Hesus nagpasidaan nga daghang mini ang mga magtutudlo nga mag-angkon magpresentar nga siya naglihok ingon nga Mesiyas, nagpahisalaag sa mga magtutuo nga nagkinahanglan og may nampingong pagtagad sa kasulatan. Kinahanglan may nampingon ta mga igsuon pag-ila, pagsabot o paggatuon sa balaang kasulatan aron dili kamo mahisalaag sa mga daghang mga mini nga magtutudlo. Mao na ang unang sugo niya, pagamping, pagbantay nga walay makapasalaag kanyo. Yan na kinahanglan kini mga igsoon usa ka aktibo nga pag-ila sa usa ka kalibutan nga puno sa bakak nga mga doktrina ug mga espirituhanon nga mga lingla bisan kadtong makita sulod sa simbahan. So dili ta makalikay na agihapon na diri sa sulod o makasulod na sila sa ato. Busa kita gyud giingnan ni Ginoong Hesus pag-amping nya pagbantay. Una may hinungdanon. Daghang maabot siya ngalan, nag-angkon. So kinahanglan gayud nga ang mga magtotoo mag-amping gyud. Kinahanglan nga sulayan kini nga ang mga magtuo batok sa tinuod nga ebanghelyo ug dili madani sa mga leader nga charismatic nga leader nga maka-convince din nato, no? Panbakak day ang ilahang gisangyaw. Sa diyang gipangayuan o mga timailhan sa katapusan si Jesus Ginoo nagpasidaan batok sa pagpahisalaag. Ug ang pag-apply nato sa atong kinabuhi nimo ang pagsabot nato og pagtutok sa pagkamatinud-anon sa pagkakaron, no? Unsa kamatinud-anon ang Dios nato karon kaysa kalisang o sa mga pagtag-an sa panahon o mga bakak nga pagsulti sa mga tao sa iyahang adlaw sa pagbalik ni Kristo. Matnguni ang espirituhanong pagkabalda ug ayaw kahadlok kay ana ang Dios nagauban kaninyo. Kini nagdala ka nato sa katulong punto. Kasakitan nga naglambigit sa bag-ong gingharian. Ato nang mabasa sa bersikulo 7 ngadto sa 8, no? Gingon din na sa bersikulo 7:8, og inikadungog ninyo og mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, ayaw kamo kalisang. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay makigubat ang usa ka nasod batok sa usa laing nasod ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian, mahitabo ang mga linog. Sa nakalain nga dapit, mahitabo ang mga gutom, apan kini sinugdanan pa lamang sa mga kasakit. Kay usahay mga igsuon, ilabi na gyud inigbasa nato sa Mateo, sa basahon sa Mateo, nga nagsulti usab nga inikakita nato mga tagak, mga bituon, matagak ang adlaw, mungit-ngit ang kalibutan. Dili na mo ang katapusan, kun dili mo ang sinugdanan. Dinhi sa Marcos mga igsuon, ang short na nato sa Olivet Discourse o ang wali sa bungtod nga gipakita usab ni Marcos dinhi nga iyang gisulat nga mga mahitabo nga mga kalisdanan o mga kasakitan, dili kini mao ang katapusan kun dili mao kini ang sinugdanan. Kung atong makita ang katuyuan ni Ginoong Hesus dinhi, mao nga aron kita dili maalarma sa mga panghitabo sa kalibutan. Hinuon iya tang gihatagan o kahigayunan nga kita makapangandam sa atong kinabuhi nga gipahimangnuan ta niya nga dili nga magpakabana ug dili magpadala sa mga mini nga mga magtutudlo, no? Gitawag ang mga magtudlo sa usa ka kahimtang sa matuod nga pagsalig. Kay tungod kini mga butang nga gipadayag na o kinahanglan nga mahitabo apan wala kini magpamatuod nga kini mao na gyud ang katapusan, dili nimo makita diha sa basahon sa Biblia mga igsuon sa mga scripture nga kini mga panghitabo mao nini ang katapusan. Nga bisan pa magani ang atong kahimtang karon, we are in the last of the last days. Gipasabot kana nga doon na magani ulahi apan ana nagitas tumoy, no? Apan dili pa mao ang katapusan. So doon ay mga pangutana mga igsoon alang kanato. Unsay angay nga buhaton kanato o sa mga magtotoo sa panahon
nga sama nini kagubot nga kalibutan nga puno sa mini nga magtutudlo. So ato ning timan-an. Una, sa usa kagubot nga kalibutan nga napuno sa mini nga mga magtutudlo, kita ang mga magtotoo kinahanglan nga magpabiling alerto, no? Makaila sa kamatuoran ug mosalig sa saad ni Kristo sa pagbalik nga nagpunting o nag-focus ngadto sa paglahutay kaysa mawad-an o paglaom tungod sa kalisang. Nakuha ninyo? No? Balikon ako aron makuha nako. Sa usa ka gubot nga kalibutan nga napuno sa mini nga mga magtutudlo, ang mga magtotoo kinahanglan magpabilin nga alerto. Alert ka pirmi, mangandam ka, magpakabana ka, nga makaila sa kamatuoran o mosalig sa saad ni Kristo sa iyang pagbalik. Nga nagtutok tangadto sa paglahutay kaysa kalisang. Kayo, naka-experience mo mga igsoon. Sa panahon nga ikaw mahadlok sa usa ka butang, no? Daghan kay moingon din nga narabay ungo nang dapita. Naay katingalahan ang dapita. Unsay mahitabo sa imong unahuna, mo patigbabaw ang imong kahadlok ug di nakakahibalo kun unsay imong buhaton. Mao na gipahimang no din mga igsoon kinahanglan mo focus kita. Kay daghan kay kagubot nga moabot pa sa kalibutan nga labaw pa unya sa atong masinati karon. Apan dili pa kana mao ang katapusan. Nagpakita lamang kana sa sinugdanan nga moabot na ang gingharian sa Dios. No? Ikaduha, ang mga magtotoo dili mahadlok kung makasaksi sa mga gubat o mga hungihong sa gubat o mga natural nga mga katalagman kay kini mahitabo apan dili pa kini ang katapusan sa kalibutan. Balik-balik nato ni mga igsoon aron ta dili mahadlok kun dunay musulti nga inigbuto diha sa imong likod mao na katapusan sa kalibutan, dili pa na. Ang transformer na ang nibuto, no? Ay mo kadlok. Ikatulo, ang mga magtotoo dili angay mabalaka sa mga kalkulasyon kanang gi-calculate din nato ang katapusan sa panahon. Apan hinuon magpadayon sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Instead nga mahadlok ta sa mga panghitabo sa katapusan sa panahon, atong ipakaylap ug magpadayon kita pagsangyaw sa ebanghelyo ug mahimong kahayag sa kalibutan. So imbis mahadlok ta, magpabilin tang matinud-anon diha sa pulong sa Ginoo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. No? Ikaapat, ang mga magtotoo magkinabuhi nga adunay malig-on nga kahimtang sa pagtuo. Una gina, no? Mao na importante minungdanon kay nga kinahanglan ligon ay pagtuo sa Dios. Nga magpunting o nagtutok ngadto sa pagkamatinud-anon karon, no? Dili unya pagkamatinud-anon sa katawhan karon kaysa mahadlok ta sa mga butang nga umaabot. So mahinungdanon kayo. Nahadlok na ta sa butang nga umaabot. Mao na mahadlok din tang makadungog ta kasikas. Ingon dayon nga nay white lady. Ang agi white oy kay di man na makita. Nya anino na des kurtina kay puti man kurtina. Hadlok na sila nay white lady diha ni kurtina naglihok. Ay magtuwa na maigsuon kay naam gali na silapan kamo pinangga sa Ginoo, kamo ang pinili sa Ginoo, kamo ang number one nga creation sa Ginoo. Ayaw mo kanlo kay kana sila mga sinalikway na sa Ginoo. Buhat na sa kaway. Kini mga paghitabo wala magpahibalo nga ang katapusan mahitabo dayon. Hinuon kini mao ang mga kasakit nga gipakita dinhi nga gisgutan nga sama sa pagpanganak, no? Kana kasakitan nga kana bang nagbati, no? Pagpanganak magbati, no? Wa sa ko kasuwayan na. Sorry. Sa mga babae rani. Sa panahon nga katong mga minyo na nanganak sila, di baya lalim. No? Makaingon ginagani sila usahay nga di na jud ko mousab. Kausa na lang. Wala ko maingon ay kanagingon. No? Dili na gyud ko kay pait kayo. Pero sa ang pulong sa Dios mga igsoon, kung tan-aw ka sa Genesis, bisag unsa pa kasakitan sa babae nga iyang tagamtam, apan iya gihapon balik gyapon siya siyang bana, iya gihapon panggaon pagkanindot ta. No? Kini nga pahitabo wala mahitabo nga ang katapusan mahitabo dayon. No? Kini nagsilbing pahinumdom nga pagpabiling andam mula hutay sa mga pagsulay samtang mapailubon nga naghulat sa pagbalik ni Kristo. No? Ang mga kasakitan nga atong masinati dinhi sa kalibutan mga igsuon usa kini ka pahinumdom. Dili kini usa ka pagpabaya sa Ginoo sa atong kinabuhi kundi nagpahinumdom kanato nga kita mabinantayon.
Kung ato ning nasinati atong mahibaw-an nga aduna gyud katuyuan ang Ginoo nga ano ning nahitabo ni siya. Usa kini kapahimatngon. Dinhi ato makita nga gitambagan ni Ginoong Hesus sa mga Kristohanon sa pagkamakanunayon nga nagpakita kini nga mga panghitabo bahin sa usa ka guba nga kalibutan padulong sa usa ka bag-o nga iyang gisaad gikan pa sa sinugdanan. So kung ato nasa tong huna nga kining kalibutan magunob ni. Uni mong tanawon sa 1 Pedro. Gitagana na kini sa kalayo. Apan ang katuyuan sa Dios mga igsoon ato sa mabasa sa Biblia ningon siya mawagtang kining kalibutan apan mutungha ang bagong Jerusalem, bagong langit ug bagong yuta sa ato pa mutagamtam umusinati ang mga katawhan ug kasakitan, kapaitan, gubat, linog ug uban pang mga katalagman apan kini mao ni nagpakita nga moabot na ang bag-o nga kinabuhi, bag-o nga kalibutan. Sa dihang makadungog ug mga gubat, mga hungiyong sa gubat o mga katalagman ang mga totoo gisultian ng magpabiling kalmado. Kalma lang. No? Ayaw kalisang, dili madlok. Tungod kay kini mga panghitabo, dili gyud kalikayan. Moabot gini siya mga igsoon. Kini mga panghitabo sama sa nasod, batok sa nasod, mga linog, mga gutom, dili mga timailhan sa diha-diha nga katapusan sa kalibutan, kundi naghatag og timailhan nga ang katapusan haduol na. Naagi katapusan, no? Walay forever. Naay katapusan. Gilogoy ni Jesus nga kini nga crisis nga mga sinugdanan sa kasakitan sa pagmanak ug uban pa pang mga kasakitan. Kini nagpasabot nga sama sa paghago kini nga mga panghitabo masakit, nagkadako ang iyang kasakitan, nagkakusog apan nagdala ngadto sa usa ka butang nga bag-o nga labi pang mas maayo. Kay kini panghitabo mga igsoon mao ni nagpreparar kanato sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Mao ni mga kalaglagan o katalagman nga atong sa gubangon sa dihang maabot na nato ang kadaugan diha unya sa himaya uban sa Dios. No? Kini nga panghitabo masakit no nagkadako apan kini nagdala ngadto sa usa ka butang nga bag-ong mas maayo. Dili lamang sa kalaglagan, dili kalaglagan ang mao'y katuyuan ini. Kini nagpasidan usab kini nga batok sa pagkalingla. Dili kita magpalingla sa mga bakak nga mga pagtulunan. Ug dili ka maalarma sa mga panghitabo nga dili maayo. Bisan tuod kini nga mga panghitabo nagpasabot nga ang katapusan moabot na, wala kini magpasabot nga kini mahitabo na dayon. Mao ba nay kasagaran nato, no? Tukma kaya nga atong wali karon sa hitabo diha sa Israel ug sa Iran nga nagubat na ang mga gamhanang mga nasod. No? Unsa ra man ta ang ato nato kumpara ni mga dagko kay nasod. Paninumdumi nga mao na ang timailhan nga ang Ginoo hapit na mobalik. Ang katapusan haduol na. So unsa may aplikasyon nato ni? Kini mga igsoon nagawhag sa mga sumusunod o sa mga magtotoo sa paglahutay, pagpabilin silang focus o magpadayon sa hugot nga pagtuo, pag-ila nga bisan sa gubot nga mga panahon sa daghang mga mini nga mga magtutudlo ang plano sa Dios mapadayag sa ato ang kinabuhi. Mao na atong timanan. Ang mga pulo nga nag-ingon kini nga mga butang kinahanglang mahitabo nagpasiugda ni nga ang Dios ang nagkontrol bisan kon ang kalibutan daw magunob og nagtugot sa mga Kristohanon sa paglihok nga dunay pagsalig imbis nga mahadlok, no? Kini mga butang kinahanglang mahitabo. Sa mga panahon sa crisis sinikay nga may salaag sa mini nga mga mensahe Mesiyas o bakak nga mga panagna may tungod sa katapusan sa kalibutan. Kini nga tudlay mga igsoon o passage na nawagan alang sa usa ka posture nato. Unsa may atong kahimtang? Atong pangutanon natong kaugalingon unsa may atong kahimtang diha ni Kristo? Atong kahimtang diha sa Dios. O atong kahimtang sa atong pagtuo, atong kahimtang sa atong pagsalig kaniya. Atong pangutanon kay di ta kapangutana si imong tupad ana. Kay ato na personal mismo. Kita mismo ang makatubag ni ana. Kumusta ang imong pagsalig ug imong pagtuo diha ni Kristo? No? Sa atong postura sa lig-on nga pagka-alerto, makanunayon ng matinud-anon nga pagkinabuhi dinhi sa magubot nga kalibutan. So atong gitanaw mga igsoon ang kataha sa mga tinun-an sa templo. Nakita nato nga nataha sila, na hingangha sila, na midayig sila sa templo. Kini makapahinuklog nga panagna ni Jesus
sa pagkapuka ni ini. Mo'y gitubag niya ngadto sa mga tinunan nga midaig sa maong edipisyo o building o templo. Ug ang iyang pasidaan mahitungod sa mga kasakit sa pagpanganak sa umabot nga panahon. So kung atong tan-aw daghan kayong gisulti si Ginoong Hesus gikan sa pangutana sa mga apostoles o sa mga tinunan sa pagdaig nila sa templo nga gingon ni Ginoong Hesus kini matumpag uway bato nga bisan usang magpatong nini ang iyang pangutana kanusa pandaghan siyang gipakita. Mga listahan sa katalagman ang mga wala niya iditsog tubag kanusa apan niyang gipakita ang pinaagi sa kasakit example niya ang pagpanganak sa umabot nga panahon ang kasakit nga ato gayod nga masinati niining panahon na. Si Jesus wala magtinguha nga paghadlok kanato sa pagkasakop niini. Siya na ning kamo, siya nagbuhat sa pag-andam kanato alang sa paglahutay. Mismo ang atong paglahutay si Ginoong Hesus, ang Dios anak mo'y naghatag kanato niya na mga igsoon dili ato tungod kay kita talawan, hadlukan, taspukan. No? Gusto niya ang mahibawa nato nga kung ang kalibutan mo bati nga kini mahugno kini sa tinuod anaa sa iyang eksakto nga lugar. Pambalikon. Kung atong nakita o nahabawan ka ang kalibutan ug atong mabati nga kini mahugno, malumpag o magunob, kini gibuhat sa Dios aron mahipamutang sa iyang eksaktong lugar. Lahi atong pagtan-aw, lahi ang plano sa Dios. Kung atong igahin ang atong kinabuhi sa pagtan-aw sa mga bato, sa mga manindot nga mga tan-awon, ang mga butang nga gitukod sa mga tao, magpuyo ta kanunay sa kadlok. Labi na gyud sa ato ang mga giampingan nga dili ta gusto mawagtang magpabili ng atong kahadlok. Mausab ang ato ang perspective ngadto sa Dios. Kung atong igugol ang atong kinabuhi sa pagtan-aw sa mga gubat, mga hungiyong sa gubat, kita magpuyo sa kanunay sa kabalaka. Giingon din ni mga igsoon nga kung kita magsigig tutok niya ng mga butangang panghitabo, adi kita mapuyo. Ang kahadlok magpabilin sa atong kasing-kasing. Ang atong kabalaka mao imuulipon sa atong kinabuhi. Ug ang atong pagtuo maghinay-hinay og kawagtang. Apan si Jesus naghatag kanato, no? Usa ka pulong. Nag-ingon siya pagka may bidantayon. Beware, be careful. Bantayan imong kasing-kasing. Ayaw itugot nga kini malingla sa bakak nga saad nga kini mao ang kalinaw. Ang gitanaw kataha sa mga disipulo sa templo nagpahinuklog sa panagna ni Jesus pagkapukan ini. Ang iyang pasidaan mga igsoon mo ay kinahanglan nga atong tan-awon nga kita magpasakop kaniya. Tungod siya kay nagbuhat siya kanato nga kita maandam. Ilabi na gyud sa panahon sa paglahutay. Gusto niya nga mabawaan nato nga ang kalibutan matapos apan ang Dios ug ang iyang pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. Apan si Jesus mga igsoon naghatag kanato og pahimangno. Nga angay kitang magbantay. Nga kita mainampingon. Nya dili kita magtugot nga malingla sa mga bakak. Siguro ang imong kinabuhi nga nakaangkla dito sa Dios. Nakaangkor ang imong kinabuhi. Dili sa gingharian nin kalibutana. Dili ingon sa usa ka hinungdan sa kalisang apan ingon sa usa ka pahinumdom nga naghatod kanato sa katapusan sa pagbag-o sa Dios sa tanang butang nga haduol na kini mahitabo. Busa dili kita maalarma kay kini kinahanglan gid mahitabo sa dili pa siya ubalik. Doon na ilustrasyon mga igsoon sama sa usa ka barko nga nisugumak siya sa usa ka mapintas nga unos, bagyo, no? So ang mga marinero o ang mga tripulante nakita nga gikuyawan sila. Dili sila makakaplag og kaluwasan pinaagi sa pagtan-aw sa balod. Nagtan-aw man sila sa balod. Nagunit sila sa barandillas o sa rihas sa usa ka barko. Ang ilang ginahuna nga mahimong maguba ni, no? Nakakaplag sila og kaluwasan pinaagi sa ilang pagsalig sa angkla o angkor. Kaya maong barko mga igsoon nakaangkor dito sa ilawom sa dagat nga bisan pag nagsayaw-sayaw gikuso-kuso sa unos apan ang barko nakaangkla og lig-on nga pagkagunit dito sa ilawom sa dagat nga dili gayud matandog sa bisan unsang unos, dili gayud makatandog
ang bisag unsang hangin o bisag unsang bagyo o katalagman tungod kay atua siya sa ilawom nag-angkla didto sa pundasyon nga mao ang bato nga kalig-on sa bato nga way lain si Ginoong Hesus. Nagpahalagway ni mga igsoon sa atong pagtuo ngadto kaniya nga bisan pa man mubati kita sa atong kinabuhi nga anaa kita sa katalagman, anaa kita sa krisdanan, anaa kita sa uno sa atong kinabuhi nga sa atong pagtan-aw dili na kita makalingkawas, hinumduman nato nga atong kinabuhi nakaangkla ngadto ni Ginoong Hesus. Siya ang nagunit, siya ang nagkupot ug siya ang nagkontrol. Busa wala tay angay kabalakan mga igsoon, moabot man ang katapusan apan kini gitagna gyapon ni Ginoong Hesus, gihatag niya kanato dili sa atong kalaglagan kundi alang sa atong kaayuhan. Atong hinumduman mga igsoon nga dili ang matag kalisod mao ang katapusan. Apan kining maong kalisod nagpahinumdum kanato nga ang katapusan umaabot pa. So ayaw mo kahadlok. Nakita na nato, makita pa nato gyud ang umaabot nga mga makakalisdanan nga makalisang panhinumdumi nga kining mga butang nga naghatag ka nato pahimangno nga ana ay Dios nagagunit sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Nga mao na ang ato ang haligi, mao na ang atong pundasyon nga lig-on pa sa pundasyon nga gitan-aw sa mga disipulo nga pundasyon sa templo nga diin nagunob sa pag-abot sa panahon. Apan ang inyong tagsa-tagsa kakinabuhi, ang atong tagsa-tagsa kakinabuhi, nakapundo sa pundasyon nga lig-on. Nga mao ang pundasyon nga lig-on nga bato nga si Kristo sa atong kinabuhi. So dili tangay mabalaka mga igsoon atong hinumduman nga kining mga butanga, no? Lumalabay lamang. Atong hinumduman nga ang taphaw ug malimbungan nga hakalangdon dili gayud na nato magamit mga igsoon. Sama sa mga ditunoan nga nagdaig sa dagkong bato sa templo. Ang mga Kristohanon sagad matintal sa pagtutok sa dagkong mga infrastruktura sa ilang kaugalingong kinabuhi. Sama sa pinansyal, karira, reputasyon, apan si Jesus nagtawag kanato sa pagtan-aw, lapas pa nining mga butanga, no? Ang makapadani o makapahingangha temporaryo o dili mulungtad kini dili permanente. Numdumi. Ang kumpiyansa usahay nato dili ni susama sa kasiguruan nga gihatag ni Ginoong Hesus nga kini kinahanglan usab nga atong sabton ug atong gunitan. Hinumdumi nga ang tanang kasakitan. Ang katuyuan, adunay katuyuan ang mga kasakitan nga ato ang masinati kay kini naghatag og paglaom sa ato ang kinabuhi diha ni Kristo. Amen. Okay. Magampo ta. Nangito man salamat Lord sa imong pahimangno pinaagi Ginoo God sa imong gipadayag nga mga pagtulon-an sa Marcos 13:1 ngadto sa 8. Amo nagpasalamat kami Ginoo Dios nga bisan pa man luyo nining tanan Ginoo Lord God nga makalilisang, makahadlok nga mga pangitabo. Apan ikaw naghatag og kasiguruan sa matag usa. Imong gitudloan ng mga Kristohanon Ginoo Lord God nga mosalig kanimo Ginoo nga ang ilang kasing-kasing ipundo diha kanimo Ginoo Dios tungod kay ikaw ang kasiguruan sa tanan namong kinabuhi. Salamat Lord ining mga mensahe imong gihatag. Kami nagampo Ginoo God nga kini amo kining ma-apply sa among kinabuhi. Ug dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen mga igsoon.